Was duha. Kay naglikay man ta sa kuan virus. Wa nang duha, ma'am. Kay lisod kayo panahon naman sa pandemic lagi, ma'am. Uy, hasol kay tanan. Walang tanan duha, ma'am. Gakos kay may mga gakos ma'am kay way hantuhan kontak. Sa pandemya, gakos o lamano ma'am. Kanan, lamano na lang. Kay mas layo siya gamay sa kanang kan ba. Protective ka gamay kaysa gakos. Siguro murag ipaagi lang siguro sa isag lamanol ba sa kamot na na. Kay gakson sa nato, gidili na parang panahon ng gakos-gakos. Basin maunsa tao na magtay ba lagi sunod, mas mahin siguro ng lamanol lang ana. Lamano lang. Para arkuhuray kalaban. Lamano. Kay kung lamano medyo layo-layo ta sa kuan sa COVID. Musamot kadaghan og virus kung magakos.